Gikalipay sa Federation of Irrigators sa Dakbayan ang gihimong lakang sa konseho pinaagi sa pagduso og resolusyon nga nagasuporta sa mga nagkadayang proyekto sa National Irrigation Administration paingon sa ilang hanay. Sigun ni Abner Pastrana nga pinaagi sa LGU, makapangayo na sila og tabang nga mapadali ang proyekto kung gikinahanglan. Tungod sa maong resolusyon, nagpasalamat ang hisgutan nga anaa ang LGU nga andam utabang ngadto kanila sa panahon nga kinahanglanon ang tabang. Malaking pasasalamat namin kay Kagawad atin dito na yung hiningi namin na sa resolusyon na suportahan ang aming mga project ng NIA na hindi na maistorbo para dire-diretso ang trabaho, mas madali matapos ang project. Sa bahin ni Councilor Atendido nga chairman sa Committee on Agriculture sa SP, ang namahayag nga giduso niini ang maong resolusyon tungod nga may mga higayon nga nalangan ang mga proyekto tungod nga nasuta niini ang pila sa mga ginaatubang nga problema sa NEA. Lakip sa nasutang problema ang issue sa road right of way ug may mga panahon nga kulang sila sa heavy equipment, maong dapat lang nga sila ang masuportahan aron nga walay paglangan sa mga ginapatuman nga proyekto. Gipaklaro sa opisyal nga dunay mga panahon nga ginakulang ang ekipo sa NIA ug diha-diha kinahanglanon ang tabang sa mga heavy equipment aron nga mahawas ang mga nakabara sa mga irigasyon, maong mahimo nga mohangyo lang ang NIA alang sa igong tabang. Una nag-request ang NIA for support sa ilang mga activities, no, diri sa ato ang syudad sa Johnson. Tungod kay aduna sila yung mga project, no, so usahay madilatar tungod sa right of way problems, no, mga ingunana usahay kulang ilang heavy equipments, especially dito sa Silway River irrigation system nila. Sa kasamtangan, anaa pa sa komitiba sa konsehal ang maong resolusyon, human nga napatawag ang mga personahe sa NIA ug mga irrigators alang sa maong katuyuan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case, Brigada News.